Hello everyone, I am Natalie Nicole Villamel and today I am excited to present comprehensive overview of Introduction to Programming. In the first page is what is a programmer? Programmers write code for computer programs and mobile application. They also are involved in maintaining, debugging, and troubleshooting system and software to ensure that everything is running smoothly. Ang mga programmer is musulat og code para sa mga computer programs o mobile application. Apil usab sila sa pagbintar, pagdebug og mga sulbad sa mga problema sa mga sistema o software aron masiguro nga ang tanan nagdagan og hapsay. Programmers are responsible for designing, testing, and maintaining code that allows programs to function correctly. They may work on various types of projects, from website and mobile apps to complex data system or a video game. Ang mga programmer is responsible sa pagdisenyo, pagmaintenar sa code nga magtugon sa mga programa nga mag-function og tarong. Sila mahimong magtrabaho sa lain-laing klase nga proyekto gikan sa mga website o mobile apps hangtod sa komplikadong mga sistema sa data o mga video game. Programming cycle naa diri ang defining and analyzing the problem, planning the solution, coding the solution, maintenance and documentation, implementation, test and debug the solution. Defining and analyzing the problem. Defining and analyzing the problem is a critical early phase in the software development cycle. It's the foundation of the entire project where the team takes the time to fully understand the issue they're trying to solve before jumping into design or coding. Getting this step right is essentially because a clear understanding of the problem ensures the solution will meet the needs of users and stakeholders. So, gapasabot, sa planning phase, maghimo ang team og mga discussions, research og analysis aron makuha ang tinuod nga issue nga kinahanglanon solbadon. Importante nga magtan-aw sila sa tanang aspeto sa problema sama-sama sa panginahanglan sa mga end users, technical, mga limitasyon ug mga business goals. Kini nga steps is nagtabang sa pagset sa klaro nga mga objects ug mga expectation nga magsilbing giya sa mga umabot nga phases. So sa ikaduha, naa diri ang problem analysis. So, problem analysis in programming is the initial step in solving a programming task or developing a software solution. It involves understanding the problem at hand, breaking it down into a smaller, manageable components, and identifying the underlying requirements and constraints. Essentially, problem analysis helps you define exactly what the problem is and what needs to be done to solve it. So, pasabot, ang problem analysis is usa ka critical nga bahin sa proseso tungod kay kini magtugot sa mga developer nga klaruhon ang problema. Buhaton nga specific ang mga objects og mahibal-an unsa ang mga resources og mga constraints nga kinahanglan i-consider. Kung ang problema klaro na, mahimo nilang buhaton ang usa ka solution nga nagtugot sa maayo nga performance og efficiency. Sa ikatulo pod is naa diri ang defining the problem. Defining the problem in programming is the first and one of the most important steps in the software development process. It involves clearly understanding and articulating what problem needs to be solved and what the expectations are for the solution. If the problem is not defined well, the solution you create might miss the mark or become inefficient and overly complicated. Ang defining the problem sa programming is mao ni ang pinakauna ug usa sa mga labing importante nga lakang software development process. Kini naglakip sa klaro nga nagpasabot og pagtul-id sa mga problema nga kinahanglanon sulbadon, ingon man sa pagtino sa mga expectation o goals para sa solusyon.
Kung ang problem dili maayo ang pag-define, possible nga ang solution nga mahimong magka-problema, mahimong dili epektibo, o mahimo pang maghimo og labaw nga kalibog sa sistema. Ang klarong problem definition is makatabang sa pagtugot sa mga developer nga dapat mag-focus sa tukmang aspeto sa proyekto o maghatag og solution nga makatagpo sa tinuod nga panginahanglanon sa users o sa stakeholders. Analyzing the problem. Analyzing the problem in programming is the second step in the software development cycle that follows after defining the problem. Once the problem is clearly defined, analyzing the problem helps you break it down further, understand it more detail, and figure out the most effective way to solve it. Analyzing the problem sa programming is mao ni ang ikaduha nga lakang sa software development cycle nga mosunod sa defining the problem. Human masabtan og ma-define ang problema, ang problem analysis is magtabang sa pagsabot sa problema sa mas lawom nga pamaagi o pagpangita sa pinakamaayong pamaagi sa pagsulbad niini. Planning the solution. Planning the solution is the phase where the team takes all the insight gathered from defining and analyzing the problem and start outlining the best approach to solve it. This stage is critical because it sets the blueprint for how the solution will be developed, ensuring that everyone is aligned on the approach, timeline, resources, and expectation. Ang planning the solution is maghatag og solid foundation sa mga development phases, pag-guide sa team sa tibuok proseso o pag-stop sa mga delays o miscommunication. Algorithm. An algorithm in a programming is a step-by-step set of instructions or rules that define how to perform a specific task or solve a particular problem. Algorithms are the foundation of programming, guiding the computer through the sequence of operations to achieve the desired outcome. Ang algorithm sa programming is usa ka step-by-step nga set nga mag-instruction o rules nga nag-define kung giunsa paghimo ang usa ka specific nga task o pagsulbad sa usa ka problema. Ang algorithm usab is usa ka plan o detailed process nga magsilbing guide para sa pagsulbad sa problema gamit ang computer. Ang mga algorithm is mahimong gamiton sa daghang klase sa task. Intellectual disparity. Intellectual disparity in programming refers to the differences in cognitive ability, experience, and problem-solving approaches between individuals or groups of people involved in programming tasks. These differences can manifest in various ways, such as the ability to understand complex concepts, the speed with which someone can solve problems, or their approach to debugging and coding. Kung moingon tag intellectual disparity is nag-point out sa mga kalainan sa cognitive abilities, kasinatian o pamaagi sa pagsulbad sa problema sa mga individual or a group of people nga moapil sa programming tasks. Modeling tools in programming are software application or techniques used to create visual representation or models of a systems, process, or algorithm in the software development life cycle. These tools help developers, architects, and team understand, design, and communicate complex systems more effectively before they start building or coding. They allow for the abstraction of real-world concepts into easier-to-understand diagrams, making it simpler to analyze, design, and plan the structure of a system.
Ang modeling tools sa programming is mauni ang mga software application o technique nga gigamit aron maghimo og visual representation o models sa mga sistema, process sa all algorithms sa software development life cycle. Ang mga tool nga niini nagtabang sa mga developers, architects og teams aron mas masabtan, ma-design o ma-communicate ang komplikadong mga sistema sa mga epektibong paagi sa wala pa nagsugod sa paghimo sa pag-code. Why use pseudocode? Pinakauna, clarity. It helps clarify the steps needed to solve a problem without worrying about the specific syntax of a programming language. So, ang pseudocode is maghatag og klaro nga pagtan-aw sa mga lakang sa kinahanglanon buhaton aron masulbad ang problema nga walay labot ang syntax o specific nga programming language. Kini siya is nag-focus sa logical steps sa solution nga mas dali sabton labi na kung ang team is nagtrabaho sa lain-laing programming language. Problem solving. It enables you to focus on the logic of the solution before you start coding. So, gapasabot is pinaagi sa pseudocode is makafocus ang programmer sa logic sa solution sa dili pa mag-start og coding. So, ang pag-design sa flow o pag-sequence sa steps is una pa magsulat og code is tugot pa sa mga developer nga makita ang posibleng flow o gaps sa solution sa wala pa nila ipatuman sa code. Communication. Pseudocode is a great tool for explaining algorithm to others, especially when there's no need to for language specific details. So, ang pseudocode is usa ka maayo nga tool sa pag-explain sa mga algorithm sa uban. Labi na kung ang kinahanglan lang kay conceptual understanding o dili kinahanglan ang detalye sa language specific syntax. Kini is magtugot sa team members, stakeholders o bisan sa mga non-technical people nga masabtan ang logic sa solution. Ika-upat is planning. It serves as a bridge between the problem statement and the actual implementation in code. Pseudocode is nag-serve iyon usa ka bridge tali sa problem statement o sa actual nga implementation sa code. Kini is naghatag og high level nga plano sa unsaon pag-structure sa solution nga mag-guide sa development team sa pag-develop sa code sa husto nga pamaagi. Coding the solution. Coding the solution is the phase in the software development cycle where developers actually write the code that turns the planned solution into a working product. This phase follows the planning and design stages where the approach, architectures, and system components are outlined, and now it's time to implement that vision into a functional code. Ang coding the solution is mao ang phase sa software development cycle is naa diri ang developer nga magsulat og code nga magtugot sa plan solution nga mahimong usa ka nagtrabaho nga produkto. Kini nga phase is nagasugod sa planning og design stages. Diin ang approach is architecture or system components is gipang outline na. Karon daw is panahon na aron i-implement ang mga maayong vision ngadto sa functional code. Programming language. Our programming language is a formal set of instructions used to produce a wide range of outputs such as software applications, website, or system. It is a way for humans to communicate with the computers and give them instructions to perform specific tasks. The purpose of a programming language is to enable developers to write code that a computer can understand and execute.
So, di ba ang programming language is usa ka formal nga set sa mga instruction nga ginagamit aron mahimo og lain-laing klase nga mga output sama sa software application, website or system. Kini usa ka paagi nga maka-komunikar ang mga tawo sa computers og maghatag og mga instruction aron maghimo og mga specific na mga tasks. Ang tuyo sa usa ka programming language is mao ang paghatag sa developers og paagi aron magsulat og code nga masabtan og ma-execute sa computer. And debug the solution. Testing and debugging the solution is a crucial phase in the software development cycle. Focus on ensuring that the solution works correctly and is it free of errors before its release to users. This phase typically follows the coding phase and it's essentially for delivering a high-quality, reliable product. Test and debugging is mao ni siya ang usa ka hinungdan nga phase sa software development cycle nga nag-focus sa pagsiguro nga ang solution is nagtrabaho nga sakto ug walay mga error sa mga wala pa kini i-release sa mga users. Kini nga phase is kasagaran nagsugod sa coding phase ug usa ka critical nga lakang aron maghatag og high quality o reliable nga produkto. Sa testing phase is ang mga developer is maghimo og lain-laing mga test aron masiguro nga ang code is nagperform sumala sa gilauman nga walay mga bugs o issues nga makadaot sa performance o sa user's experience. Ang debugging phase is maglakip sa mga troubleshoot sa mga problem o pag-ayos sa mga errors nga nasugatan sa testing. Implementation. Implementation in the development cycle is the phase where the actual solution is built, deployed, and integrated into the target environment. This phase focuses on putting the design into action and involves several key activities that bring the planned system to life. After coding the solution and ensuring that it has been tested and debugged, the system is ready for implementation, which typically involves deployment and ensuring it works in a real-world environment. Ang implementation is mao ang phase nga diri ang actual nga solution gihimo, gi-deploy o gi-integrate sa target environment. Kini nga phase is nag-focus siya sa pagbutang sa design ngadto sa action o naglakip sa mga key activities nga magdala sa plano nga sistema ngadto sa tinuod nga kinabuhi. Human daw sa coding, testing o debugging, andam na ang system para sa implementation nga kasagaran is maglakip sa deployment o pagsiguro nga magtrabaho kini sa tinuod nga kalipunan o environment. Maintenance and documentation. Maintenance and documentation are crucial components into the software development cycle. They ensure that the software continues to perform well, involves well-changing requirements, and remains easy to use and understand for both users and developers. Ang maintenance o documentation is mga hinungdan nga bahin sa software development cycle. Kini ang mga components na nagpasiguro nga ang software is magpadayon sa pag-perform og maayo and mag-evolve uban sa nagbag-o nga mga panginahanglanon. Next is thank you. Thank you for listening, everyone. And again, I am Natalie Nicole Villamel, and this is my presentation about introduction to programming.